Armen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pangimunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Si Maylin, ginaingon, gibuwagan ta ka kay nasuko pag-ayon nimo, human kumasayod nga minyo ka. Apan, ato na kay panahon, nga ikaw akong handumon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kadaghan sa nag-atang og kasakyan. Day milet, uy. Suda, nagsakay, uy. Basta ting pamauli na. Puya. Ay, magtaksi na lang ta, oy. Tampo-tampo lang ta. Hala, sige, mas may pa. Mamarat ang taksi. Okay. Ay, timing na nagpaduong ay. Parahon na to. Para! Ay, hala. Hala! Naamay ni Uno nga taksi tungod anang lalaki nga nakablo og polo. Day, kikamay tas lalaki, ay. Isinyas pa nga pasakyon tas taksi. Ay, salamat kaayo Miko ha, nga imo man giapil og pasakay sa taxi. Ay, okay raw eh. Ganiha raman sa kung nagtanaw ninyo nga nangita mo kasakyan. Og timing sad nga susamar tag padulngan. Bitaw, mag-ulhos-ulhos lang taog ka na og ron. Kay si Milet sa Pardo, ako sa Bulacau man, og ikaw Migo sa Talisay. Pila may akong hatagan. Pila hatagan sa kadausan nato. Ako hatag og 100. Ako 100 lang sa dang ako itampo ha. Ayaw. Ako ini-offer nga musakay mo. Busa, ako rin mo pliti. Kay bisan dili ba mo musakay, muagi magiyong ang taxi sa Pardo sa Bulacau. Salamat ha. Tawag ka lang ko, Arnold. O ka mo, ginsay inyo ngan. Labi na yun ka ng nagka-yellow t-shirt. Ako? Maylin ko. Tawagan ko Maylin. Kakwapo ng tawhana eh.
Kinsa man ko eh. Bumagit ko magkasabot sa akong kaugalingon. Nagsige magkukunahon na atong Arnold. Nga, katong basta gwapo dyan kay siya. Ug nagkasabot ko nga, naibog po siya na ako. Kay namong duha ni Daymelet, ako rin may kipangayuan niya og cell number. Maylin, anak, Ma? di ba karon man to mabisita ni Mus Ronnie, no? Ay, oo, ma. Ako rin ba unta to siyang sugton, pero... Oh, nga no man, unsa may rason. Ay, sukad kamay nakaila ko ba? Nga nakagusto sap ko. Di naman hinon ko ganang musugot ni Ronnie, uy. Aw, unsa gudi ay. Bapuhagid ato niya, uy. Ayong! Oh, Ngayong gabi! Uy, halanak. Lek! Wa palibak. Ha? Siya na ron ang niaay, si Ronnie. Kira. Kira. Abit ako gimor kung sugto ron, pero... hilak lagi ka. Ing ka okay ra. Sorry, uy. Nahon-ahon ko lang ba nga. Di masab yun maayo, nga sugton ta ka niya. Okay, gusto ni mo. Pasensya na, cute Ron. Kira na ako. Pero timan ini, ha? Timan ini ako sulti ni mo. May tabo galing magkauya mo niya. Pay musla lang kaniya. Balag ka. Piyar ko. Andam ko sa pagsagakay ni mo. Kailangan sagakay. Laon na kayo na, ha? Laon na kayo na kami sa'yo. Sagakay mga pagpasaan o sagakay pagsaho ni mo gikan sa mga pagkatumba. Sagakay yun, di ka? Sa kanunay, maghulat ako. Ronnie. Mao pa, day? Nanawag di mo si Arnold kahapon aron mamisita? Og uyab na mo kay imo dayon siyang gisugot? Uday, uyab na gitawat mi. Ug happy kay ko. Love man dayon ako siya, uy. Kanang Domingo mag-date na mi. Hala nyo? Hala, nagtuod jud ko nga kamo atong Ronnie ang magkauyab ay. Pero imo day siyang gibasted di ay? Oh, kung wa pa mabot sa kong kinabuhi si Arnold, gisugot ko gid unta si Ronnie. May rapod, uy. Kay wa pa magsad na ako siya sugta. Pero buutan ba si Ronnie? Walang gid ko'y gusto niya. Wala, Daymelet. Motel ni gihunungan sa itong gisakyang taxi? Uday, manuta diha. Aron, sawan tang duha ang katami sa tong gugma. Arnold! Arnold, virgin pa ba ako? Ingon ra ba sila nga sakit ko nun na basta permiro? Mahadlok man ko. Ayaw ko hadlok, good. Ako'y bahala sa tanan. Ay, sige. Mahal man ta ka. Maong itugyan ko nimong akong kaputli, Arnold. Maoy lami. Kay virgin pa kayo. Kalami. Kalami, anang... Lapa ng ako. Kalok. Kalami. Ako gimakaw na. Makauna yun eh. Arnold. Hindi na magwanta. Lami na kayo. Kaya dito. Epa, ako sa nang bunak grape.
Hala, akadako kitana. Taas pagit kaayo. Ayaw lang tingali, uy, mahadlok ko. Ay, lagi kahatlok. Ako lagi hinayon, ha? Tay tapa. Ano yan? Ay sa. Ay, ko, ay sa. Sakit kayo. Marlon, ipta na agay. Ipta na ba? Oh, unsa? Gibugan si Mylene siyang uyab? Ugbot na kining makikog? O pa, may gani ko no, kay nabtan siyang mama taon. Hiwao na tani ang iyang hiwa na daan. Kubida. Nigapit mo si kutsilyo para siyang pulso. Gigabaan na sa nimo. Kung iya ka pang isugot, dili unta siya. Mag-iningon ni anak. Papa, nung galabaan mo siya na ko, ngawang siya makasaan ako. Ha? Masabasaan niya na ako. Di ba hindi uyab? O karon pa nga ng murag bagulanon kay siya karon. Panguyaban ako siyang balik. Kutsugtong ko niya. Pakaslan din ako siya, papa. Uy, unsa? Di ba, papa? Sumapakasal ka ng babayan, ha? Yes, pa. Nga, pansalin man ang tao na sila yung laki. Dili ka kamangmahay. Kung imo siyang pangasawon, haron eh. Salamat, tay. Salamat. Sa katapusan, ibulig yung kong gisugot. Mylene, Mylene, minamahal kita. Salamat kayo. Okay naman ka ni mga di na ko virgin. Kada ka na ba ako mahilabti at tong Arnold? Gibuwagan ko niya kay may asawa naman day siya. Minyo man day siya. Yara day kong giilan. Gipatuon ako niya nga ulit tao siya. Hindi na siya kalipsiyo. Karong gisugot ko nimo. Pagkasaltas labing galing panahon. Ang bed na. Yes, ako gitutbrasan kayo. Ano? Tumpul. Sawa ko ini. Bahala na rin. Dako na kay Nignang. Ano? Toothbrush style. Kagilo ka ng toothbrush style. Nalagbot ng pintesin mo. Naday na ibilin. Ikan kayo. Nung ikapit itong ayo. Sa lalaki, tingali itong nakagamit mo. Okay. Agong kay puti. Kabiti siguro to. Ang buon ako kumbre pa. Ay naman. Ang gito. Ha? Okay yan eh. Punso nga. Oh, Dara. di na sa imong manghod. Di, sa tanaw. Imo na. Ako ni. Oh, cute. Maroon lagi na sa imong manghod. Bawon sa ni. Gamay-gamay lang yung pero kani.
Kita ko, boy. Kita. Akabuang Bitan ko mayo. Takas kayo, di ba? Nitubo ang panit. Ilabot ang unod. Kurma mo ko ni Chris. Sa tayo lang ako sa Chris. Ang sama na. Mao ni siya espada sa mga Muslim. Formal, Chris. Nagnang. Karon timbas-timbason ko ng imo. Samantana, uy, pagilo ka. Hindi na ni palami. Ay, sus, pagilo ko taon eh. Arin eh. Onsa di ay? Karon, samad-samaran ko ng imo sa akong Chris. Uy, Kaya, okay na? Ha? Ansa to? Nasud na. Ha? Pagtarong ba? Gisod ni mo tinuoy? Usap ni siya trawa na niya, Oh, wala na sud tinuon. Mura na lagi ko ha. Chris, mga. Kilihok ko na, be. Sana. Gilok man paggamay. Sige pa dayon. Tapas-pasi. Pasi. Ay, kaysa ikay dami para ikay mo paspas. Higda ko pa. Dali. Diri ka maayo. Abti kay ka mo dagbali. Sige. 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 Kumkuha ng bayo niya. Kumkuha na eh. Kanindot mo drag kumkuha na eh. May nalang miswa. Kumkuha ng ngayong wati. Kumkuha na eh. Bisag dili matakbaw ni Ronnie panahon sa lawas nang nakalipay, pero love na ko siya, kay buutan kay siya, o pinangga kay ko. Pero, di gyud kalikayan, maghandom ko sa lalaki, ngumaoy nakauna na ako. Di ko cute, mahimo siyang mahikalimtan. Mao kato makasama ang kaagi ni Mylene dinhining tulumanon. What's the style? Dili gyud mahimong mahikalimtan ni style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.